Hello, maayong adlaw. June 12 karon. So adlaw sa Independence Day. So holiday man karon. So wala ko naglaag. Tapos kay wala man po ko'y kuan. Asa man po kong maglaag karon adlaw. So ako na lang yung nauna nga magtiwas na lang ko sa akong trabaho. So mag back to Bisaya na pud ko karon mga Omega kay mas ganahan ko mag Bisaya. Pasensya na sa akong mga Tagalog friends nga dili ko magtagalog. Bisaya sa ta kay aron makapaspes tag istorya. So karon magtiwas ko sa akong trabaho. Wala ko'y lingaw. Kulong ora ko sa office. Tapos kay aron pumahuman ang ako mga trabaho. Daghan kay kong mga trabahoon. Kay kung weekdays man good na among daghan man ko busy man ko kay mag-entertain ko sa mga kliyente, so di ko makafocus sa akong mga dokumentong ako ang i-check or i-encode po na ako ang mga importanteng dokumento. So muna sa matras sa takaron. So after kong kay ting oras naman ting kaon naman sad, so gabi na alas 6 na. So magtiwa ako sa ninggi undang kay magpakaon ko sa akong mga alaga. O pagkaon nila karon. Then manihapon pug ko karon. So nakauna ko mag-noodles na lang siguro ko. Kay nagsunod na nga akong adlaw og sige grab, so tarpulan lagi muluto. So karon gimingaw kog noodles, so mag noodles ta karon ngundang sa ako hipos ako sa akong mga dokumento, so para manihapon na ta ingon nga magpakaon sa aso. Nakauna ko nga magbanig na lang sa di ay ko una. So dinha di ay ko matulog guys, kanang sofa bed yun na siya, so double purpose na siya. So ako na siya kung nagbanig ko din ako matulog. Naawa kung unsa nang gihapin-hapin din ha. So muna, so gisibog na ako ang lamisa din na staplin kay mamanig na ko. Nan mo ko mamanig ko una kay para wala na ko'y kuan pa kung magpanihapon kung managpanihapon kana na siya diretso na ko higda. So nagkuha ko kuan hapin din na sa ko ang higdaanan. Nagkuha ko hapin, duha kong hapin anak. Ang usa kay color brown, gidubli-dubli jud na ko na sa hapin kay luguranan pod baya na sa mga kliyente. So kinahanglan jud nga hapinan pod og daghan. Dili man gud siya pwede mabutangan ako og cover kay kung butangan ako siya cover makuan siya kanang masika tanggal kay baya na din sige katanggal ang yung cover. So wala na lang ang cover kasi ang cover mong gud ana kay plastic. So, kung hapinan po na ako mga mga sofa nga cover magsige po siya katanggal. So manang wala na dyan ako siya makabiran. So nga na dyan na pag happy na diretso. So muna nagbutangan na ako siya habol usa, and then duha naman gibutangan na ako siya og habol isa din na gamay nga hapin. And then ako sunod gibutang din ha, nagkuha ko duha ka unlan, so duha ka unlan para sa ulo. Wala dyan purpose ng ubang mga unlan kasi ako namang ganahan is ka na masigdaghan kong tandayan o ba ng hagbong na mata ni mo nasa ubos. Then kaduha mo na yung duha ka unlan ako nga ihapin ako sa isig kakilid na pugoy dako nga rectangle nga unlan na ako ang ikuha sa kong tiil, and then napod sa pikas, then habol, then po ko'y gamay nga ang mga unlan nga igakos-gakos ko no hay charot. Then kana mo sa mga Omega higda na diretso.
So, nga na ra jud ako hidaanan mga omega. So, office